This morning mga kapuso, makauban nato ang usa ka sikat nga content creator nga always naghatag og good vibes sa iyang mga Mindanaoan followers. Stand out ang iyang mga videos tungod kay base kini sa iyang experience sa kinabuhi. Let us welcome Vance Sabanal. Maayong buntag Vance ug kamusta? Hi mga mads, di mag-all, palihog lang, kalma lang gyud no, maayong buntag ninyo dirang dapita. Vance, good vibes o kalingaw ang hatag nimo sa imong followers through your content. Paunsa man kini nagsugod? Nagsugod kini sir kitong ga-start ang pandemic. Like kalma lang gyud kayo ang panahon kay walay buluhaton, walay klase. So pag pandemic dito ko ga-start og make og mga videos, mga funny contents. Yes, and Vance, unsa man na nakaawhag sa imuha to pursue this career? Kining mga content nimo base jud di ba sa imong mga experiences or observations? Bata pa gyud no, I'm a theater art student. Love na gyud na ako ng acting. So mao gyud to murag nadala na ako siya until karon kay murag di gyud na ako mabian akong hobby in acting. Mao nang naghimo-himo ko og page. And thank God no nakaluy-an sad nga murag na pursue sa akong passion bisag pandemic. Kung ako yung talent before pag yun is sa acting yun. Maong hantod karon ako siyang ginadalag-dalag yapon. Kapilag yun na daghan kayo ko mga gipanghuna pag yun before nag-start og himog mga content kay mahadlok ko sa una nga what if walay mag-follow wala. Pero ako ang huna love man gud akong ginabuhat so wala ko dapat ikahadlok. And yeah, pasalamat gyud ko sa ako ang mga guts no nga murag ako yung gituuhan nga hantod karon nadala lang gyud maong salig lang gyud sa akong kaugalingon mao gyud masulod saligan na lang gyud ako kalma lang. Karon nga usa ka na kailado nga content creator from Visayas to Mindanao, unsa pa man ang gusto nimo nga ma-achieve? Ako lang yung main ang goal karon kay to finish my studies pa. Like ako yung ginahatagan pag importansya kong pag-eskwela kay mao man gusto sa akong ginikanan and that's what I want po na to finish my studies. Bason sunod pohon tuig mo graduate taga-agchan sa Ginoo. Mao na gina one of my goal to finish my studies and para maka-focus na sad ko sa kuang passion and that is vlogging and making content. Yes, Vance, unsa imong mensahe sa imong mga followers o sa mga kabatan-unan nga gusto mo sulod sa pagka-content creator? Hi mga mas di mag-all, palihog lang yun no, palihog lang. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanako. Og karong bulan na mukabot na gyud ta og 600,000 followers di mag-all, palihog lang yun. Salamat kay sa inyong suporta. Ug kamo nagdamgo pod no nga mag-start og kaugalingon ninyo nga content kanang page or YouTube channel gusto mo mag-vlog padayon na kalma lang padayon na tuo mo na ako ug maulaw mo kaulaw ra pero ipadayon na kay ngano man parte ng kaulaw sa atong kinabuhi but your passion kanimong passion ipadayon na mawala madugayan ana kanimong kaulaw mawala ra ing ana sad akong nabatian sa una kanang mahadlok ko maulaw ko sa kasultis mga tao but the thing is if you love what you are doing there's nothing wrong with that. Di mag-all palihog lang. So padayon lang yun sa imong papangandos kinabuhi. Di mag-all palihog lang. Yes, Vance, muchísimas gracias na ora kay adale to aquí na diaton programa El at Home with GMA Regional TV. Di mag-all palihog lang. Salamat sa inyong pag-invite sa kuha. It's a great opportunity. Dahil thanks sa lang. Di mag-all. Tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV.